Chocolate! La, ate! Abri. Dali. Huwag ka naging munti, namabot ka. Dili. Nabalitaan ako nga gidumog man daw ka ng duwa. Naglagot ko, titugay, naakat eh. Okay, di na na kadaan ana nga. Ayaw pagpakawan na magya. Ay papadawag sukol. Di ko alam ko nila, ilang kong gitabangan, tungod sa imuha po. Yung sa makanila. Di ko alam ganiti ka no, kanang gi labanan ti ka ba kay sige sila daog sa imuha. Okay No, na. kuan kay sila ti, akong ginamog isang adlaw. Yan nakabalo sila nga igsuunta. Wala pa gani no. Ayaw pag-istorya nga igsuunta. Nagkuan man sila nalanlidik ko. Oh, pero ayaw pa balo nga igsuunta. Dili jud. Ay, nilong ba ha? Ayaw yun. Ay pa balo nga igsuunta ha. Lagi ko balik lagi ti. Kung gani, og unsa man kanila di ay katong dumog. Gidumog ko gikabayan ko nila. Ganong guba man kay imong naong. Guba na jud kayo ti tanawa. Balasan Dagan na. kay sila gipangkuan sa katong mga dahon-dahon ilang di paana sa kay makagwapa daw to nya. Maliday kayo. Ina di ka na ayaw pa ilad. Ano, duwa kay mangilad na. Nailad lagi ko ti. Kabalo ba na alam ba niya dyan ng mga gwapa no mailad. Maugani. Di ba nagsige ka kailad daw kay gwapa ba ang duwa. Maugani akong giingon kana. Planuhan ta ng duwa. Asa man sila karon? Nasa pa. Adtua didto. Ayaw pagpahibalo. Magpatik-atik ta nga nag-away ta dito para makahibalo gi sila unsa ta ka mga Hawd ka isog ti. ha. Sige Ha? ti, malus jud ko ato nila ti. dito. Di ka mag-una dito, musunod ko, ha? Sige. Pag human magdumugay ta tinud adyo tinud kita. Dungogan ko nimo. Kita duwa. Ayo po tinud ati ha. Di lagi. Basta ato mo lang totong buhaton ha para makabalo sila nga nag-away ta pero ang kuan ay kauban day ta. Sige, Bantay na nang duwa planuhan ta nang duwa kay nalagot ko anak niya. Lagot jud ko nila ti. Mura ba yung mga dako kay mga hatag ti. Mo ganya akong giingon. Ngayon man uban na nagdabaw ay kani uban kay Dili diri ko jud dito ka. no, makubid ko dito. Kuan lang palyag na. Wala naman dito, wala na kuan dito. Wala Sige na na. dito. Ma, ang tuwa dito kay mo. Sige, ato na ko, ato ko ng bag. Sige, bitaw. Ako na lang. Ako na kay kawatan ko. Ako na ko dito. O sige, pauna na dito. Ano kawatan ti? Lakaw na. Sige, go. Na. Gwapo lagi ng Christmas ti. Christmas ti. Christmas. Sige na. Ay na. Na, mahingon ko na imong naong Di ka karon. kagdabaw ti murag di ka magkag Ay, kadagan yung istorya pa agto na dito, lakaw na dito. What good no? Subon jud ti kang mama ba? Sa mo nigda. Kalong pag ka naabot murag kag Mao pa bilang sinas naong. kag kagnaw. Di mo pa ning ma. Char lang ha. Ako dito. Nakay kanya. Pasalog. Na diri chocolate. Chocolate. Kana. Sige, ti. Pangalan na Ato rin. na ko ti bantay lang ti sila ti. Ato dito. Kana init ang ulo ning mga balita nimo nga gikuan. Nagidumog ka. Sige ti. Ti bantay lagi kag daong karon ti. Murag hagad kag naw. Ay dino ako mga tingala pa mga kaparas-parehas ra man tagnaw. Uy, Diyos ko ti di maglahir. Lakaw na dito. Dino ako nimo lakaw na dito. Hey, mura jud kag sipulan dati oy. Ano nga ako itong balas ma? Mag-iwag kong balay, patokuan ko sa kwarto pa-extend. Mas okay man diri mangwag balas kay free ra ba kay nature ba yan ni walay magbuot. Di malit kag balas dar pila ka cubics mahal kaayo. Siya kung kamot ba yun. Abot kisa po'y gatapok ani mga awat rapod ka. Buong di ka ba konsensya sa nagakot? Pamilya ba sakit akong kamot? Sakit ko. Katong gibugnot ako tong visit pangita to. Kada siya dara magpa-sumon ka nato. Okay lapot. Uy, na speaking of sumon nantay, sumon di ay no. Asa man? Nabot na? Wala gi pa post office pa man daw, giagi pa mag post office. Di ba diretso man sa balay no, giagi post office. Wa kun hadlo ka ng sumon day. Ikapoy na lang ng sekretary sig hatod og sumon sa balay. Pasumon na oy. Ano, paminaw ba? Na ikaw witness biya ka tuha, ikaw ba nagkutuan nato sa una. Gani nganong mahadlok ko nawa mo koy sala kamo may nagunauna. Oh, pero witness ka. O sa may witness ako, bala Ina nga, ko wala wala ko ko di sala. ko dapig ninyo, masiasa ninyo di Ikaw ba? muro kag ondira ay nikabalo ka. Iluwas na ko kung sarili. Wala ako ba nabunog ato. Kaya disgrasya ko to, nakay kabay kabalo wala tay PhilHealth. O kilabot. Saan naman tong mo dira? Uy, Kuya mga awat uy, balas. later paminaw pa. Uy, Samay. tabangin so dancer ka sa kuan, buwan ng wika. Dili dan sa tabangay kun yung doxology ka. Nung sa ka, uy, Doxology di. hawa diri bag am kag dabuang diri. Hawa diri kada Tabangay pakasala. ko, tabangay ko. Napakasala sa Abang kuan. nakinay mo abot. Pulis. Pulis. Barangay. Dili, mo na siya dagom. Murag di ko gaginawa, di ko gaginawa dai maabot. Maabot rin. Nalagay pa sa ilo ako ninyo, bi. Tabangay ko ninyo. Uy. Ingana na kadali imong gibuhat, ha? Ingana na kadali. Dali pa sa ilo ang gani. Iyawan ni mo, no? I-cancel tong sumon dito. O cancel na nako. Oh. Tarong ba? Lagi cancel na Sa nako, wala na jud wala kalaban na. nimo? Unsa di ay? Dili lain man kaayo maabot karon. Saman Lain kayo, bagyo ano? saman. Mas sobra pa sa bagyo. Linog. Baha. Kana. COVID. Mas sobra pa. Second wave sa COVID. Dili. SARS. Kung basta lain kay siya gnawong. Hala! Oo. Kabalo ko Ana, aswang na. Di ba sa ilo ako, kabangi ko ninyo, bi. Ulan sabi pa napaka Nagulbaan ako.
Bangko ko, tubang. Pagtarong na gud din. Hindi ko ka ginawa, Jud. Paminaw sabi ato sang unsa ba? May maabot lagi, anak kay naong. Revenge is blinded me. Landlady! Landlady! Animal! Panuway ka, ha? Panuway ka. Lagot ko niyo, kuya pan ko mabunulan ti kaning kahoy mo angak ka dali dili. Dili. Mo angak ka? Ikaw pa kung gisaligan tapos ikaw manginana. Mauna siya. Pagawas ka. Ano sa man-abot diri? Magli para dito kunang naong anaron na. Murag naog dunat. Wala silang libre. Ang libre mo na. Oh! Yo dia. Bukan na. Di ka kasaligan og naong, di ka kasaligan og naong. Lumasa na Ayaw. niya. Ay wait lang, wait lang. Kasi sala niya. Siya din pasabot nga lain og naong. Unsa to naabot? Wala siya na din maabot dilubyo, mga demonyo Wala daw. ko nag-ingon ano, Wala wala siya. siya. Kamuha mga kuan baga kay bugnaw. Wala ko ningon ko na ay maabot na mga basta Iluma na imong babahan kay nakaingon. Mo ipag-ingon na ganina pa sa kuwaon. Madam. Ang tino ka bulan nga bayad sa mga kuan ako ito boarding house gigamit dai nimo. Hala, Ay, madam, paminaw. Kinsa ba Tulo ka bulan. Upat ay upat. Upat ka bulan imong gigasto tanan sa imong mga laki. O madam, naipay ato nang libre man na siya to ni Agi katong ang Kasi ayuda painom. paghatag siya niya katong DSWD do. Alam siya imuha do to gikan. Pataka naman mo. Saligan di ka kay kasaligan kag naong. Gani. Medyo so ikaw ang tag-iya sa boarding house. Ako ang tagiana, ako ang mismo ang tagiana, bili siya. Ana siya. Madam kay mong tawag niya kay siya naingon tag-iya. naman siya isa iya do to. Sorry, madam. Ikaw ang tagiya? Natala ko ang mga kuan dito na Wa sa ka na balay. una? Naman sa balay. Dito, Madam. di ko ko rin- Gas pa kay kabuang ka. Grabe mo. Madam kami Dili niyo. dili mang ikaw ang nakautang sa kuha. Ikaw ay sige. O ikaw ngano nakasulod mo ka diri? Siya naman siya may karapatan sa Wait, kuha. wa mo ilabot tuwa kay kanara akong kuanon kana kay akong kwarta iyang gigamit tanan. Wa mo ilabot sa away niyo akong problema ngano nakasulod ka diri. Naday ki quarantine Ah. pass. Nga Napay naman ka sa medical Davao. certificate. Ano nabot makadres dito? Nganon nakasulod ka Di diri ha? inaan nyo kailangan pangutanon kung nakasulod ko dire. Kay giadto na ko na siya kanira man ang puyo kani wala ka mo umilabot ikaw kung gusto ka mo intergo idamay di O ka. sige, hindi na ko. Napil ko. Oh, Ha? sukol ka. Ikaw ba nagsulod sa kuha kanina sa iya ha? Taka lang Kani po ni traitor po kaning buangan ni. Ikaw ba, madam, gano'n naabot mo ka diri? Dapat ikaw lantin ka, oy. Man Kaya ako ka quarantine siya. 14 days. Ano nga 14 days man? Gusto na siya COVID. Pwede naman kay MGCQ na. Di, Human ako, MGCQ. human ako quarantine, human ako. Karantin siya. Itagaan ko ninyo Ato na to si Kapitan Bukol, be. Isa Dapat Atubang, na siya. atubang Ayaw. ng problema dara. Atubangan na, atubangan Sige, na. kadlok dara. Kana, kana. Kana, oh. Ako na ko. Ito makuha. Go, Kana, ito makuha. Go, isig ka na. Sukol. Ka na. Kana, sukol. Go, kay Sir Sustin to. Go isig. Sukol isig ang bak. Ayog daga. Ayog daga ang baki. Ang baki kana. Go. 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 Kana, kana, o kana. Kana. Tama. Wait. Kadai na kadai. Ayun, tama sa ay na. Pulis. Pulis na. Uy, na. Oh, ani sa ba paminaw. Sala ko na si Panganima. Tama na. Gusto niyo mo mag-away? Oh. Ay sige, ano na lang. Ano na lang. Sige, boray. Wala ka bayad ha. Sige, ani na lang. Banda. Wala pag ikaw nakakuan. Naman gud sa bali ang kwarta. Oh, sige, gusto mo mag-away? Wait lang. Para patas ha. Unsa man ni? Sige. Sige, para patang. Utak Sige. imong kamot diri sa likod. Ano man ni? Dapat kamo man ini kay dako kay mugsildo. Kaming palabot. Sige, balay tong 5 na po niya. Tuka ha. One, Tuka two, sa, three. wait lang, wala Oh, pa. sige, sige. One, tuka pa. Oo. Sige, sabong. Go! Giste! Suldo na tika. Suldo na tika! Suldo na tika. Naraman day na. Naraman day na. Suldo na tika. May amigo ta. Frena daw mo. Sige na, pag-friend na mo. Suldo na tika. Hinalo ko sa imo ay. Pila ka bulan imong kuan? Sudo ka Bulan pa ng bulan. Ay Pagihanglan mo. Akong high blood di ba nitaas? Ay, kuya ano? Uy, friend na ba? Kasi mag amigo kita ng mga hitsuraan. Ginahan ko sa imo na. Kalita ko tong ginumog kanila. Ha? Unsa? Atong planuhan na silang dili. Sige. Planuhan. Ako atong Si planuhan ninyo. Asa to? Tara. Saan siya? Wala. Ah. Ay, mga paragnaw. Ayaw kay duol kay baho kay. Ang kalapati, kuha pangita. Tara. Di ba? Power po kay kamudumog no. Ginahan ko sa imo bakal best actress taong duwa we. Ang kuan Katong duwa ka kantong wala.
Ang unahuna to nila nag-away tando niya. Basta ikaw lang bahala mo ana. Okay lang ko lang bahala. Gani. Dikit lang tong. Pero sakit ka akong pagdumog ganina. Sakit ka. Ako maghangap po sa Part- imong dumog ba? Part na sa tong plano. Part? Ano? Part na ko? Sige. Basta mo. Dikit lang ang ako bahala. Ha? Sige. Uy, chocolate. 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 Isa Chocolate. Ganun lang ya. Ay, sa dili ba ka daig lang? Paninom lang para sa Sa disco sa unahan niyo, bang disco ta. Uy, di ko mo disco. Ayaw og lipstick unya ba, ha? Wala Ito, mo pink mo ba? ba? Pag kuyog mo lang dambuhalog na Nagkuyog ko na parehag na. mga gwapa god biti ko yan. Ha, basta ka to. Sige, dito ka agi. Diri ako ha. Basta. Sabat ako. Ha? Sige. Ulis ako, uy, kaya maglungag pa ako sa balay. Inuod kay ito lang mo. Gadudag gadi ko Dali pa kasi sila nagka-friend. Imposible, pero asang patad? Kasi magsanib pero sila sila ha. Patad, bidaog ako ganun. Char-char to ibuang. Buong kay Ikaw lang gipabugno ba para mag kuanta magpuso Bagay kini mo rin sabong ng Gani mo nag-away si Balmon og si Hellcourt. talisay ug kuan bamungaan. Wala sila uy. Ang importante tang magluto ta. Magluong sa kumads. Oh, pero mas 20 da. Sa ang pudong patang lamas. Sige later. Tuwa balay. Sige.